ang asan. Pero apoyag, Mayong gabi mga kaigsunan. Halo? Ang atong theme song, Come and Go With Me. Ako gihangyo ang katringban sa pagbabilin sa pagbarog o ato idoko atong golo sa pagampo. Dios na mo gamahanan, tagiya ka sa kinabuhi. Dako ang among kalipay nga nining laing higayon imong gihiusa ang tanan namong makaigsunan kaming tanan dinhi alang sa pagpadayon sa pagpaminaw sa mga mensahe nga imong ihatag kanamo nining kagabion agi og pahinomdom o pasidaan sa imong haduol nga pagbalik. Ikaw magapanalangin Ginoo sa among speakers, Pastor Bukala, Pastor Nugra, nga diin sila magiyahan pinaagi sa maong gahom sa bagahom sa balay spirito, nga din ang matag usakan ka amu, among malantaw ug among makita ug unsa nung danon ang imong mga kamaturan ug mga pulong. Panalangini ang tanan nga naadin karon, apel ang panimalay nga ilang ginabiaan, apil ang ilang mga kabataan, ang ilang mga kaigsuunan. Ikaw, ginoo, kana kanamong tanan din he, nga imo kaming proteksyonan, imo kaming bantayan, pinaagi sa balaan ni mong malunda, o tabangi kami sa pagsabot sa mga pulong pinaagi sa gahom, sa balang spirito, pasailua kami sa mong masala, sa ngala ni Jesus. Amen. Mayong gabi. Ako na usab ka Monge, welcome ni ini atong lain usab nga gabi sa pagtuon sa mga butang nga makatabang kanato sa pagpahimsog sa ato ang panglawas. Ang atong topiko ni ini nga gabi ang sobra bang protina makadaot. Unsa man ang protina? mau nang gipatong sa osa kakot sarang kanon nga sa gagumay pata dili ka munga nga kung na makita Og nabutang sa imong hunahuna nga kanang gipatong deha sa usa ka kutsarang kanon nga ipakaon sa imong inahan Lamik na Mao gina basta protina sudan lami di ta mukaon kung way sudan di ba tinuod sa usaka ka pamilya nga dose ka buog ang anak magbahin na gani sa sudan ang inahan kinsa sa mga mukaon gikan sa amahan ngadto sa mga kabataan ang makakuha og dako nga bahin Usahay kung ang inahan mo'y muhiwa, inighiwa niya sa maong ngasudan. Kung on kadakon ang mukaon, mausab kadako ang isyer ngasudan. Kaya ang amahan man, ang pinakadakog lawas, mausay makadawat sa pinakadako ngasudan. Ang kamanghuran mo ay pinakagamay. Onya kini mga igsoon kay namay mga sagoy-sagoy anak nila. Kining kamanghuran nga bata, ila ang ilat ilaron sa mga magulang. Ingon na to, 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 naitiki to. Paglingi sa manghod, kuuton ang sudan, mao na ang mga manghod, muniwang dili mo kay nakuwangan sa protina nga ilang gikinahanglan. Kaning protina, doon ay mga angay natong kabalakan ni ini. Kay nagtuo ta nga kini lamian sa ngatanan magpatuyang lang ta sa atong gusto sa pagkao ni ini. Kini siya tinuod nga makapatubo ni nato, makapadaggo sa maskulo ug tinuod kana. Wala na'y question. Pero ang ang mga hamtong, mga tigulang, mutubo pa ba mo? Asa man ang inyong pagtubo padolong, di naman paana, asaman. man. O mauna ang problema nga atong tukion ni ini nga gabi eh. Ni atong mga 1800, doon ay usaka German scientist nga si Justus Justus Bon Living. Siya ang nakadiskubre nga kini atong mga maskulo made of protein. Ang iyang estudyante nga si Dr. Carl Boyd nagtanaw sa mga minero o siya naka kita nga kini mga miners atong panahona ang ilahang pagkaon iyang gikwinta, doon ay 120 grams of protein. Ingon din siya, ah, ang tao nakinanglan ogu oh, 120 grams of protein kada adlaw. Pero ang pangutana karon, pila mang gyoy protina nga atong gikinanglan? Sintu ba? Intiba? O sobra pa ni anak. Sumala pa sa World Health Organization, ang kada nato doon na tay gitawag nga recommended daily allowance. Nga di nimo na pasobraan. Now, ang pangutana, pila may requirement nato nga mga lalaki nga nimo matag adlaw? in terms of protein, 60 grams sa mga lalaki. Sa mga babae, 45 gramos. Unsa man gramos. Sa usa ka kilo, 1,000 grams. Meaning, gamay ragyod di ay ang ato gikinanglan. Okay? Now, daghang mga pagtuon ang gihimo. Og dun nagyoy, klaro nga requirement og maone for every weight sa matag o ka kilogram ni mo nga kabog aton naghinanlan ka og 0.75 grams wa ra usa ka gramo i round off na nimo sa 80 grams mo na ka sa no 0.80 grams meaning i round off to 1 gram na lang so meaning for every kilogram o body weight 1 gram of protein. Okay? So, kung ang imong kabukaton is 75 grams, o 75 kilograms, kinanlan ka of 75 grams. Kung 50 kilos ang imong kabukaton, ang imong protein requirement, matag-adlaw, is 50 grams. O siya, 5 to 10 percent sa imong pagkaon, gikan sa protina. Muna ang ato, manginikanan sa ona, Wa man to sila mo eskwela o pagka dietitian. Pero gigiyahan sila sa ginoo nga sa osaka kutsarang kanon, kunisan lagamay nga isda, ibutang sa ibabaw, o kita na nagko ni ana. And that's 5 to 10%. Pero inigahantong nato, mingon ditah, lamia mia sudan. Oy, oy ang hitabo, bo. Sudan nalang atong kaunon, dili na ta kaon og uban pa. Okay? Labi na kondunay mga pista, mga birthday. Allah birada jutani ining mga sudan, high in protein. Kay balo bata, nga ang protina dili na siya sama sa kaning mga vitamin C. Nga kung manubra ni, pwede nimo ni maihi. Pero ang protina dili, mastor na siya sa imong lawas, mapundo o unya, makonvert na into fats. Okay? Una nga, ugdaghan pa nga mga kadaot nga ibong makuha kung pasobraan ni mo ang pagkaon ni ining protina. Unsa man ang mga pagkaon nga high in protein na sayod mo ni ine. Gingan lang na grow foods, pagpatubo, sama sa isda, itlog, no? manok, okay? baka, kana sila mga high protein ni nga mga pagkaon na asab sa mga utanon. Pero kining naas o tanon, dili kaayo ni sila sikat kaayo ikomparar sa mga naa sa karne og isda. Aog ni ining, gabi o na, magatan o ini. Now, muta na muna ako. Ang inyo ba nga diet, kanibang inyong tipikal, kanibang itong naandan nga Filipino diet, sama na sa western nga diet, nga dako ang tendensiya nga musubra ka sa imong gikinala matag adlaw. Gani din he gikompyut sa buntag 51 gramos sa udto 43 gramos nga protina sa gabi e 99 91 gramos so sa adlaw pila na ka grams of protein ang na nakaon 185 times 3 usahay times 4 sa atong gikinanglan og wa nay labot nga nang nay birthday inig birthday in the i pista usahay mo times 10 mo times 15 ang atong gikaon nga protina kaysa atong gikinanglan now high protein maka ayo dili maka daot, dili mo na ang atong tubagon karon now naay mga, mahitabo sa imong lawas. Kung pasoan nimo ang pagkaon ni ining protina. Una, kidney stones and osteoporosis. Ang pagpasobra sa pagkaon sa protina, labi na ka ng animal origin. Gatas, gikan mana sa animal. siya nga mga pagkaon, makapaubos sa imong calcium deposit. Ang calcium, naanas anas ato mga bukog tungod kay kining protein gikan sa karni is sulfuric, muubos muobos ang imong kalsyum og mulid ni siya ngadto sa osteoporosis o kidney stones now ang high protein nga diet na ay mga diet kan para keto nga diet kani sila very high in protein now ang sobra sa pagkaon sa protina, 95 grams per day o protein, mo pa ubos sa imuhang calcium deposit. Labi na kung imo pag iabot o 142 grams, meaning, pasobraan ganin mo o 100 grams ang imong protein nga kaonon, mo taas ang tsansa nga mo ang imong calcium deposit. Meaning, nga the higher the protein intake, the higher the urinary excretion sa calcium. Nga naman, now, tungod kay ang, kadong kay ang protein makuha ni mo sa si karne is sulfuric, ang imong lawas mukuha siya calcium deposits sa imong mga bukog aron man-neutralize ang iyang acidity. Now, ang mahita mo, daghan sa imuhang mga calcium ang mugawa sa imong lawas. No? So, kining pag inom o gatas, ako talang dingditsohon. Maka tabang banisya. Kaya ang atong gusto ni ini is calcium. Ug maoni ang latest nga findings nga milk money is a misspent money. Ako as a health educator, dili ako gusto nga mahatod ni ninyo. Pero ang ako mao ang pagtugan sa tinuod. And I am direct to the point, nining bahina. Nga nung ma-misspent money man ang pagpalit o gatas, sumala pa sa mga pagtuon nga ang pag-inom sa gatas, three or more glasses of milk per day, makapasaka sa imong tsansa 60% sa hip fracture o osteoporosis di gawas pa ni Ana ang increase sa mortalidad Musaka by 90, 93%. So, it's glass of milk. The risk of dying from all causes increases by 15%. Muna nga, kung atong pilion asa man gatas o mga utanon, ni Adini, ibang makita, ang usak kabaso nga gatas, one cup of milk, Muhatag ni mo calcium nga 300 milligrams. Pero dili na mao imong bisis ang imo diha pila ni anang 300 milligrams ang maabsorb sa imong lawas only 32%. Pero tan-awa ang broccoli. One half cup lang sa broccoli. Donay 35 milligrams of calcium. Pero tan-awa ang absorption. 61% higala. Muna makadungog ni usa ng Usaka Baso nga malunggay, makahatag ni mo calcium equivalent to two glasses of milk og tinuod ka na higala. So, now, unsa pa lain problema ato makuha sa sobrang pagkaon sa protina. Heart disease. Lain pa, gout. Nga naman, tungod kay mo samot ang imong inflammation na ay uban mo pasama ng dayon sa bins. Bingon sila nga, tungod bang sa bins, nitukar ang akong arthritis. Higala, sayop na siya nga pang huna-huna. Nga nung ato mapasaninglan ang bins, nga di man mo abot o sa kakilo ang imong kaunon nga munggo. Di ba? Now, kung maghisgot ng uric acid, present na sa tanan ng mga pagkaon. Now, lain pa, cancer, no? Decrease endurance. Kung ikaw, atletik, mag kabalo ba mo nga ang best food para sa muscle, para sa glycogen, nga source is carbohydrates. Muna nga, okay lang, dahang kanon, gamayng sudan. Muna nang mga ginahimo sa mga tao sa unang panahon. Now, earlier sexual maturity. Kung ang imong diet high in protein, umaon ni atong bantayan, mga inahan, nga ang breast milk is still the best. Pero sa diha nga imong intertinon ang mga infant formulas nga high in protein. unsa imong mamatikdan sa si imong bata, mudali ang iyang pagtubo. Mudali ang iyang maturity. No? Dali siyang dugon. Sa una, ang maturidad sa 1850, ang babae dugon sa edad ng 16.3 years. Pero pagka 1995, 11 na ang pangidaron, dugon na. Karon, pila edad nga dugon ang mga kabataan nga babae. Ha? no ibi, otso. Basin maabot ang panahon nga 5 dugon na. Di ba? So, now, unsay drawback ni ini. Eh. Nga, the earlier mo mature ang imong anak, mo shorten sure ang iya nga lifespan. Unya, prone siya sa breast cancer o heart disease. Muna nga, ang balaang kasulatan, maayog yun kaayo ang ginoo. Nahibalo siya, unsang pagkauna, alang nato. O nga pagkaon, nga naas sa utanon. Gip tawag ka na protein in plant diet. Nga doon na kinisupisinti nga protein nga imong makuha. Bisag utanon lang imong kaunon. Now, usahay, kung ano kayo tanong nga, luya ta ang atong pamati, kundi ta makakaon sa karne. Tanawa diha ang tao. Magpili ka, kinsa imong kaunon. Mukaon ka ni ining karne o baka nga nagkuhag protina gikan sa tanom? B? O mudritso ka sa tanom? Mungutahan ako ninyo. Ang tanom ba, doon ay protina? Nakakita ba mo baka, nganikaon, o isda? Okay? Kabaw, nganika, o karne? Unyang maingunta nga, kundi kakao, karne, di mo tubo nangano nanubo man ang mga baka kanding, nga wak man ang kakao karni. Tungon kay ang protina nga for growth na makita nimo diha sa otanon. Og ang klase ng protina nga makuha nimo sa otanon, first class protein. Pagkalindo, tiyana. Pero kung kauno nimo ang karne second class protein na siya. So, ang pangutana karoon, karon, kinanan majog ka karne aron ka makakuha protina. Dili. Tanawa ang protina. Mas daghan pag makuha ni mga protina, diha sa utanon. Now, ni adin ni. nga encouragement ni nako sa, sa tanan mga higala nga mga mag-uuma. Usahay manggod na atay mga abot sa uma. Mga utanon atong ibaligya aron ilisdan og bulad di bagha ginamus, ginamos o di bagha karne. No! Ang uban, anak, kara! Kaya nga naman, kana nga mga high in nutrients, labi na ang mga protina, mga higala. Ni adiha, makita ni mo, pero tanawa ang mga karne, gamay rang protina ay makuha. Na adiha, dili na kayo na, klaro, no? So, nagpakita kini siya nga, diha sa tanan na mga utanon, Dihas atong mga lataran, very high in protein. So ang inyo mga bata, mutubo o ragi hapon, muna nga in closing, mag-aingon ko kaninyo. Kung gusto mo makusgan sama sa baka, ayaw Una ang baka, kauna ang gikaon sa baka. Okay? Mga tao nga nagkaon sa mga utanon, Perting gana sa ngatanan. Kining tawhana, the strongest man in Germany, Patrick Bobormian. Utanon ang iyang ikaon, mga brokoli. No? Kani, usah ka vegetarian, heavyweight wrestler. Kana? Oh? Oh mo na gitawag nga the vegan power. Bisan sa atlet, pagpanagan, pag muscle growth, kinanlan gyapon ka ni makatabang gyapon ni mga pagkauna. Og kini wa tungod kay very low in cholesterol, no cholesterol, high in fiber and low in fats. So, ang point na ko ni ini gabi una simple ra Ang tubag sa pangutana ganina, ang sobra ba nga pagkaon sa protina, labi na animal protein, makadaot dili. Makadaot? Makadaot. Ang sobra. Muna nga ang diet nga word is pili nga. D I E T, tangtanga ang T, unsay mahitabo? Die. So be temperate. Ayaw pa sobra eh kini nga mga pagkaon kay kung imong pasobraan madisgrasya ka o ikaw madaot. Ang ginawa magapanalangin ka ninyo, healthy lifestyle, godly lifestyle. Salamat. un uh, special number no murag naghawan akong dugan sa awit sa taga mga taga to sila no mga kaigsonan mga higala nagapuyo kita karon sa panahon nga nagakapuliki ang mga tao. fuerte ang stress fuerte ang pressure tanan-tanan nagakapuliki sa ilang trabaho tanan-tanan adunay mga deadline ang mga administrators no naga kabalaka sa ilang trabaho mga managers may deadline ang mga employees may deadline ang mga teachers may deadline ang mga estudyante may deadline sa ilang mga research work sa ilang mga projects sa ilang mga term papers no Kinahanglan ang relaxation. Kinahanglan ang bakasyon. Welcome, good na kaayo. na nga ang mga tourist attraction. Bisan mahal mo. Add to good ang tao kay gusto magparelax. Niyatong tong biyaging uh, daw September to. September 1. Nagkadto kami sa safari kay gusto magparelax lang. Intrans lang sa saparin, 900. Di ka kadala tubig, di ka kadala pagkaon, para dito ka palit sa sulod. No? Alright. Vacation is very much welcome. Tonight, welcome sa atong Vibrant live Seminar. Alright? Ato slogan, healthy lifestyle. Life. Godly lifestyle. Eternal life. Og onya ang ato topiko mao na the longest vacation and the lonely devil. Labig taas nga bakasyon og mamingawon nga yawa. No? Kini nga bakasyon dili lang 2 ka semana. Dili lang ni usa ka buwan dili lang ni usa ka tuig kini nga bakasyon ng ato tunan karon usa ka Katuig ka tuig nga bakasyon pag no usa ka Katuig, no gitawag kini sa mga uh, Bible scholars nga millennium ang pulong nga millennium di nyo makita sa Biblia pero gitawag nila millennium kay ang Biblia na guys sa usa ka libo ka Ang ang usa ka libo ka tuig uh, uh, sa, Latin mil anos, mil anos kon sa Katsila, mil anyos usa ka libo ka no? At naa sa Biblia ang nag buhatag na ngalan Millennium mga Bible scholars na lang. Pero ang kulugan sa Millennium o sa kalibo katuig, adunay lima kabutang ato tunan karong gabi may tungod ni ining Millennium. Kanus musogod ang Millennium. Unsay may tabo ni ining ato kalibutan pagsugod sa Millennium. Ikatulo, asaman ang mga matarong sulod sa usa kalibo katuig ikaw pat nga pangutana, asaman ang mga dautan ni anang panahon na sa usa ka libo katuig. Ang ikalima nga ito, discovery on, unsa nasab ang mahitabo ni ini nga kalibutan pagkahuman sa usa ka libo katuig. Ato. Uha o kanusa masugod ang milenyum. Ani ang tataw kaayo nga mga gipadayag diya sa Biblia kung kanos a musogod ang millennium. Okay, tanahon ta, ang una ta nga teksto makita sa ni uh, eh? sa unang Tesalonika 4 masugod ta sa GC size paminawin nyo kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit sa usa ka tingog sa punuan sa man manulunda ug sa budyum sa Dios manaugikan sa langit, huwag ang mga nangamatay diha kang Kristo, mga banhaw pag-una. saad si Jesus, huwag kanaugikan sa langit, uban sa iyang mga angheles, huwag niya pag-abot ni Kristo, no? Iya banhawon ang mga matarong, una niya banhawon matarong, kuno nahon ang matarong kinsay ulay. Ha? Huh? kung unahon banaw ang matarong kinsay ulahi. Ang mga makasasala, no? Unya unsa pa may tabo? 7. Unya kita nga mga buhi nga nang Break. Break una. Unya pagabut ni Kristo ang mga matarong iya unaon banaw. Kita pagabot ni Kristo na kun buhi pa kita. Unsay may tabo, no? Banaw ng mga matarong Unya ang mga buwi nga wa ay mamatay pagabot ni Kristo sa usma ng G7. Pag kita, pagtingog nga to sa ibabaw, uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa gino. Alright. Ang mga nabilin nga buwi, uban niya itong ginbanaw, lalinun tingog, masugata ka ginong Isos sa mga langit. Busa, matod pa ni San Pablo, G18, paliwag kubasa. Busa, Og ingon ini magau magkakauban kita gihapon sa gino. Busa, maglipayay ka mo ang usa o gusa ni ining mga pulong. Alright! Maglipayay kita ko, no? Kay pag-abot ni Kristo, no? Kung matarong kita, ang ato slogan gani, health, uh, godly lifestyle, eternal life. Mauna na eternal life. Again, healthy lifestyle, eternal life. Mauna na ang katumanan. Pag-abot ni Kristo, banaw ng mga matarong nga nangamatay, uban sa matarong nga buhi, sakgaon sila, tingob masugata sa ginoo sa mga kalangitan. Pwerting siyagit sa mga kwan, mga matarong sa kaluhasan nga ilan na dawat karon ato tanahon ang sulti ni Propeta Isayas, Isayas Kapitulo 25, Versikulo 9, mauning singgit sa mga matarong pagkakita nila inigbalik ni Jesus. Og pag nun ni atong adlawa, aniya Kini kinimao ang atong Diyos. O, oh, singit, aniya na ang among Diyos, nagiwat na mo na? Padayun, Kita na naghulat kaniya, og siya magluwas kanato, kinimao si Jehovah kita na naghulat kaniya mga kita ug managmaya diha sa iyang kaluwasan Werte well, nga kalipay sa mga matarong ani ana gayud ang mga pagantos na, hanaw na ani ana gayud naghuwat kami kaniya ug unya no unsa na sab ang singgit sa mga dautan unsa inyo panguna-una lipay sa bang mga dautan ha tanaw may singgit sa mga dautan Pinadayag, Kapitulo 6, Versikulo 14, 15, 16, 17. Abi, 14 una. Ang langit na hanaw maingon sa usa basahon nga gilukot o ang tanang kabukiran o kapuluan na gikan sa ilang matag usa kadapit. O... Sa... 6, 14 Okay, padayon. Ugunya ang mga hari sa yuta ug ang mga kadaguan, Bago dagko nga mga tao, mga hari, mga kapitan, kin sa padiya, unsa ko no? Huwag ang mga hiniral, huwag ang mga dato, huwag ang mga kusgan, huwag ang matag-usa, ulipon, huwag taong gawas, mitago sa mga langop, huwag sa mga pangpang sa kabukiran. This is size. Huwag oh, oh. na nag-ingon nga to sa kabukiran o kapangpangan. Tumpagi kami, huwag tabuni kami, gikan sa nawong sa nagalingkod sa trono, o gikan sa kapungot sa kordero. GCT, padayon. Kay nahiabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot o kinsabay arang makabangbang niini. kining kalibutan anong mahitabo ni ini nga kalibutan no kon uh, sadia nga ang mga matarong gikuha na gidala na nagsugat kang ginong Hesus asa gani peingon? ang mga matarong all right ani ata no basa 19 sa pinadayag versikulo 1 palihog Okay. Puli-puli na lang ta kay nga sound system murag. Nag-trouble nato, no? Okay. Hello. Sa humani ini mga butanga, nadungog ko ang daw usa kadakong panon sa langit nga nagapamulong, Alleluia! Ang kaluwasan ugang himaya ugang gang gahom iya sa itong Diyos. Usa kadako nga panon, asal? Usba ko no basa mo, ragwa maklaro. Sa so, humaniining mga butanga, nadungog ko ang dausa kadakong panon sa langit. Sa asa? Asa to nga panon? Sa langit. Sa langit, no? Pag uh, abot ni Jesus, sugata sa kawanangan, uban kang Jesus pagadto sa langit. Mau ka ng katumanan ni Jesus, muani ka mo pag-usap, ugdadon ko ka mo, kauban nako dito sa langit dili paagi sa Apolos o kung sa Smutnik, dili paagi sa gahom sang tao, kung dili sa gahom ni Jesus, dadon niya ang mga matarong dito sa langit. Versikulo 6. Og na ko ang tingog ingon sa usa ka panon nga langit nun. Og ingon sa hinagana sa daghanang mga tubig. Og ingon sa tingog sa makusog nga mga dalugdog nga nagaingon, "Hallelujah! kay naghari ang atong ginoong Diyos nga makagagahom. Puerteng sang singgit ni Las Kalipay. Hallelujah! Naghari ang atong ginoong Diyos. Alright? Matod pa niya din niya. Eh. Ato basahon sa versikulos 6. Sugato ni Jesus, dado niya sa langit, og unya, kapitulo 20, pinadayag. Versikulo 6. Onsay metabo. Padayon. Bulahan o balaan ang may pag-ambit sa nahunang pagkabanhaw. Break una, break una. Bulahan ko no. Bulahan og balaan. Agkad tong unahon banhaw. Kinsa ganit tong unahon banhaw? Matarong bulahan kon maka-apel kita diya. Kay, batod pa Unsa ko no? Unsa, padayon kumpin niyo. Sa ibabaw ni ini, ang ikaduhang ng kamatayon, kamatayon walay gahom. Walay gahom ang ikaduhang kamatayon. No? Katong unahon banaw bulahan, balaan, walay gahom kanilang ikaduhang kamatayon, ang ikaduhang kamatayon kadto sa inferno. ato na mabasa unya padayon na. Kung dili sila mga himo mga saserdote sa Dios ug ni Kristo, ug magahari sila uban kaniya sa usa ka libo ka tuig. nyo ato i si Jesus mo anhi. Sugato niyang mga matarong. Dado sa langit, muhari o ba ni Kristo ang dado sa langit, sulod sa usa kalibo katuig. Kuha na nato ang subag. Kanusa mo sugod ang usa kalibo katuig? Kuha niyo? Kanusa mo sugod ang usa kalibo katuig? Ang millennium. Subleon ko, ang gibasa na nato si Kristo mo anhi kuhaon niyang iyang matarong dalon sa ang mga matarong dalon sa langit magahari uban niya sulod so, sa usa ka libo tuig kanus sa mosugod ang millennium ini karini ni Kristo ini abot ni Kristo diya mosugod nan sa diya nga na dining mga matarong sa yuta gikuha na ni Kristo tuwa na sa langit Muari uban niya sa kalibo katoy sa diya nga way ng mga matarong din sa yuta unsay may tabo ni ini nga yuta ato na sab no Tanaon na to ang record Tinadayag kapitulo 16 Versikulo 18 palihog ko basa og dihay mga kilat og mga tingog og mga dalugdog ug dihay usa ka makasog nga nga wala pa'y ingon o sukad nga may mga tao sa yuta. Linog nga hilabihan ka naku og hilabihan ka kusog. Grabe nga linog, no? unsa raman yung linog ta din eh. Guba nga bisan pa ang mga isla mo sibog, no? Bainti abe, palihog. Og ang tanan nga mga pulo nangalagyo. nga right, Alright, ang mga pulo mo sibog na no? Grabe nga linog. Ano siya pagayod? Og wala hikit e ang mga kabukiran. ognya nga, grabe, no? Si Propeta Isayas na sab, na nga kini kalibutan kinikalibutan, gubun yun ni Grabe nga linog, bisag pang mga bukid isalibay sa dagat. Guba yun ni wala'y tao nga makabarog ni anak. Tanaw na to ang giingon ni Propeta Isayas. Isayas, Kapitulo 24, Versikulo 19 giunsa paghulagway ni Isaya sa metabo ni ning kalibutan pagsugod sa millennium nga gikuha na ang mga matarong padayon ang yuta na bungkag na gayod bungkag yod. ang yuta nabulag bulag nagpagpikas napikas no? ang yuta na, uya, na uyog sa hilabian gayod alright padayon ang yuta magasamparay sama sa usa ka tawo nga hubog alright no astas sa Ah, mauna ang gingon niya, no? Alright, unsa sa pagayod ang gingon? O oh. magatabyog nga to sama sa usa kaduyan. Alright, railing to and fro sama sa usa hubog Gitabyog nga daw doyan pa dayon? yun? ang iyang kalapasan magabugat sa ibabaw ni ini. Bugat na giyod ang sala ni ni kalibutan. Gobuon ni sa Diyos, no? sogo sa millennium. Unsa pagyod ang ingon ni Propeta. Hereneas. og mahulog kini ug dili na mubakod pag usab oh, Alright si propeta Jeremias nang sabon sa pagulagway niya pagkaguba ni ning kalibutan all right Hereneas 4 4:23 gitanaw ko ang yuta og ganiya karon kini awaaw og walay sulod awaaw wa guba na gyud void no form guba na gyud padayon og ang kalangitan ug sila walay kahayag gitanaw ko ang kabukiran o ganiya karon sila ming linog o ang tanang kabungturan ming irog ngadto og ganhi gitanaw ko o ganiya karon walay tao o ang mga kalanggaman sa kalangitan nang alagyo walay tao nga nabilin mga mananap wala tanan guba kamatay ang to sa 27 padayon na gitanaw ko o ganiya karon ang mabungahon nga uma na himong kamingawan o ang tanam mga syudad dito na sa presensya ni Jehovah o sa tubangan sa iyang mabangis nga kasuko. Why, bisag mga farm, wala na. Mga kao ito, guba, yung tanan. Lagpot pa gani asang mga kabukiran o um, mga isla. Sibuk, guba yun ninga nga kalibutan sa wa na din yung mga matarong karon di panigubon sa Diyos kaya doon na siya yung mga tao din eh pag abot ni Jesus nga na niyang mga matarong daw ta bilin bugat kayong sala nini, ni ni. Gubun ni sa Diyos no? o kunya tanaw na to no? ana ang giingon ni Propheta Jeremias Kapitulo 25 Versikulo 33 Abi? O mga pinatay ni Jehovah, ni atong adlawa, mulukop gikan sa usa ka tumoy sa yuta, ngato sa laing tumoy sa yuta. Sila dili pagahilakan, ni pagahipuson, ni igalubong, sila mahimong kinalibang sa ibabaw sa nawong sa yuta. Ang mga daotan, mga -tanan. sama na lang sa tae ko no, sa kwan sa tibo ka kalibutan from one end gikan si usak sa usa ka tumoy si usak sa usa ka tumoy patay tanan nga mga katawan why mo hila kanila why mo lubong kanila puro naman sila patay no ato pagyon padayon ang record no gisulti sa balaan nga kasulatan ang mga matarong tuana sa langit ang nabilin din eh, mga makasala patay tanan. Alright? Revelation Kapitulo, Pinadayag Kapitulo, 20 versikulo 5. Ano sa ako, no? Sila nangabuhi pag-usab o na naghari uban kang Kristo sulod sa usa kalibo. Alright. Ingo would... niya diya. But the rest of the dead ang namilin nga mga patay dili sila mabuhi, pag-usap, hantun! Matapos ang usakalibo katuig. So, ato ni Padayonon ang atong uh, pagtuon na may nabilin nga buhi. Patay na tanan, mga kamananapan, mga langgam, ang tanan-tao patay, pero may nabilin nga buhi. Abi, pinadayag ba yung tibir O oh, gidakup niya ang dragon katungdaan nga bitin nga mao ang yawa og satanas right. O si satanas gidakop unsay gimo o gigapos niya sulod sa usa ka libo ka gigapos ang yawa si lucifer gigapos sa sulod sa usa ka libo ka ah, mga higala klarohon tani nga idiomatic expression sa biblia ang yawa, dili nato magapos bisag ka Pero ang buot ay e pasabot nga, ang yawa, wala mo, na nahimo, murag nagapos ang sirkumstansya no nagapos kaniya nga di siya makalihok wala siya mahimo karon bise ang yawa pagpantintal kay gusto niya dalahigon makatawan nga mauban kaniya sa impierno kay wa naman siya kaluwasan kay balos niya na busa ang tuyo niya paglaglag na lang sa tao kay ginadumta niya ang mga tao nga ginaigugma sa Diyos para masakitan ang Diyos. Gusto niya nga pa na lang kita tanan. Pero sa panahon sa millennium, wa na siya matintal. Kinsa pa'y tintalo niya. Ang mga matarong asa na? Asang mga matarong, di niya matintal. Asa? Slangit! ang mga dautan, di matman matintal ni satanas nga naman, uh, unsang mga dautan, patay tanan, busa sama siya nagapos, sa nagapos, sa sulod, sa usa kalibo katuig. Alright? Satan is bound by the chain of circumstances. Usa kalibo katuig, mingaw kaayo ang yawa, samtang ang matarong, o sa kalibo ka tuig nga bakasyon dito sa langit, ang yawa mingaw kaayo. Wa na siya tintalon, wa na siya makita, guba ang kalibutan, nakita niya ang kalaglagan nga resulta sa sala nga gipasulod niya ni ini nga kalibutan. All right, no? Ara events at the start of the millennium. Unsay may tabo? Pagsugod sa millennium, Alright? Ato, tagsa-tagsao na. Ang semita bu Ang righteous, ang mga matarong banawon og dadon sa langit. Muna may tabo, pagsugod sa millennium. Sunod, no? Ang yuta, laglagon, gobon kini, no? Muna may tabo, pagsugod sa millennium. Sunod, ang mga dautan, pamatyon sila tanan. Sunod, no? Si Satanas gapuson sa sirkomtansya. Wala na siya mahimo, no? Mingaw siya. Sulod sa usa kalibo katuwig. Alright, kanto kita pinadayag. Kapitulo 20, versikulo 4. Versikulo 4. 4. Unya dihay nakita ko nga mga trono ug niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga pamugutan sa ulo tungod sa ilang pag panghimatuod may tungod kang Hesus o tungod sa pulong sa Dios. All right, nakita ni San Juan ang mga trono. Naglingkod dito ang mga matarong magahari uban ni Kristo sulod sa usa ka lebo ka tuig ug unya tungod kay mga hari may gahom unsay ilang buluhaton dili lang kay bakasyon aduna sila importante nga buluhaton sulod sa usa kalibo ka tuig, no? Alright? ato pa dayon nun, matod diha sa pinadayag kapitulo 20 versikulo 11, nakita ko ang dako kag maputi nga trono kag siya nga nagalingkod kaniya nga sa diin ang naong sa bugos nga yuta kaog sa langit mi kan and there was no more found a place for them wala na gid dapit dito ang mga daotan. At uh, versikulo 12, ingon niya diya, anaan niyo sa screen, tanawan niyo, ginabinisaya ko lang. Og nakita akong nga ang mga patay. Kinsa tong mga patay nga nabilin Si Ha? Ang mga daotan. No? Tu adito, gipakita ang ila record. May mga libro sa langit. Record nato no? I saw the dead, small and great, stand before God. Mubarog dito, sa tubangan sa Diyos, ang ilang mabuhat, ususiyon dito. And the books were opened, ng mga basahon, no? Mauna nga sa atong katiguan, nga nga, nga aduna kita'y anghel de la guardia. At ang record tatanan sa basahon, dito sa langit. Og onya, ang mga basahon, gibuksan. Og onya, ang naay basahon sa kinabuhi o ang mga patay gihukman sa mala sa mga butang nga nasulat sa basahon. So, sa sulod so, sa kalibo ka tuig, magari ang mga matarong dito, susiyon ang record no sa mga dautan para klaro ang ustisya sa Dios nga angay gini sila sa impierno in kay ila pasulabi ang pagsunod sa sala kaysa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao na no tanan-tanan ina nga record ipadayag sa Dios no para makita ang pustisya sa Dios matud pa ni San Pablo ato basaon no nindot yun na ato basaon Roma 6:2 on sa ingon ni San Pablo no may tungod ni ini record dito sa paghukom ang mga matarong ang magahukom sentensya sa record sa mga dotan sumala sa nasulat sa basahon dito sa langit Pin Roma no ah, unang korento 6:2 palihog wala ba ka mo masayod nga ang mga balahan magahukuman unya sa kalibutan? Break. Anong giingon ni Atty. Paul, abogado bayan na San Pablo? Wala ba ka mo makibalo nga ang mga balaan tung mga matarong dadon sa langit maghukum ni ining kalibutan? No? Susa so, kita ang maghukum dito. No? Mauna nga San Pablo, kung maghukum ka sa kalibutan, so lay, Dili ka husgar sa inyong mga kabingkil-bingkil. No? Padayon na hasta sa sa, sa tres. Ogun ang kalibutan inyong paghukman, wala ba hinuon kamu mo'y sa paghusay sa mga ginagmay buruka? Tres, versikulo tres. Wala ba kamo nga kita man unya ang maghukom sa mga manulunda? Nan labi pang maghukom kita sa mga suliran nga labot ni ining Kinabuhiya. Wala ba ka mo makaibalo, matod pa ni San Pablo, na kita magahukom sa mga anghelis, manulunda. Kita pa mahukom sa mga anghelis? Dili ang anghel sa Diyos, katong mga anghel, nga nayabag nga nagrebelde o ba Kita pa ang record taatanan sa langit. Ang mga matarong sulod sa usa kalibo makakita kanatanan. Ablihan, klaroon sa Diyos. Nga naman laglagon ni sila. Ang gusti sa Diyos, matarong, no? Anya, ato pa Ang mga events, mga itabo sulod sa usa kalibo Ang mga matarong magahari number one, ha? kaoban ni e Kristo dito sa langit sa usa ka libo ka tuig. Ikaduha, ang mga madautan patay sila tanandini sa yuta sulod sa usa ka libo ka tuig. Dili na sila banhawon hangtod mauman ang usa ka libo ka tuig. Ikatulo, ang yuta gobon laglagon no goba no bisan pa ang mga pulo og unya mga isla og kabukiran mga lumpang, no Ato padayunon, Satan nagapabilin nga nagapos sa kalibu ka tuig wala siya mahimo. Mauna ang may tabo pag uh, sa sulod sa millennium. All right, kadto naman kita sa katapusan sa millennium. Okay, padayta sa atong pagtuon, matod pa sa pinadayag 20, versi, 21 versikulo 2. Ay John, the holy city, tapos nang ang usa kalibo katuig, ang balaan nga siyudad, ang bagong Jerusalem, dili ang Jerusalem sa yuta, katong Jerusalem dito sa langit, nga giandam sa Diyos, ngayon ni Ginoong Isos, ako mo, mo ato, pag-andam kaninyo, glona, o kung maka kaandam ko lunak, dadon ka kamo, ka na ako, mauna dito, ang giandaman ni Kristo, lunak sa ba balang syudad, ato, ato, ato natunan sa pilak, nga masunod, no? Ang New Jerusalem, coming down from uh, heaven, no? Nga, sama kuno sa usaka nubya nga giandam sa kasal, idiomatic expression na sabna, na kining nubya kasal gani ang tanan nga pinakagwa pa niya nga preparasyon, ano, uh, amo gina, budong gina mo, mauna nga gitande diya, nga tahum kayo, wala nasi si San Juan, si I uh, uh, kwan pa, mga adjectives nga gamiton, kunun sa katahum, sama na lang matod pa niya sa nubya, nga dikurahan para sa iyang kasal, giadornohan. Alright, ato pa nun. Alright the wicked raise. Tapos ang millennium, manaog ang New Jerusalem, banhawon na sab ang mga dautan. Ha? Klaro na, katapusan na ni millennium. Dan hawon ang mga dautan. Okay, ato na na nabasa ah dili sila banahon hangtod mahuman o sa kalibo katuig. So pag so sa kalibo katuig, manaog ang balang syudad, banahon na sab ang mga dautan, daghan na sab uban si satanas. Alright? Versikulo 7, And when the thousand years are expired, siya, Satan shall be loose out of his prison. No? Ang yawa, nahubaran sa iyang gapos, daghan na siya sakop mas daghan pa kaysa naa sa balaan nga siyudad. Daghan ba yan makasasala sa matarong ha? Daghan ang nagatoo pero gamay lang ang gatuman. No? Busa, sa atlas pag -ukom. mas daghan ang makasasala. Mas daghan ang mapainpirno kaysa mo adto sa langit no kay ang uban no ang ila pagtuo sa baba -ba lang. Sa buhat wala. Ug hukmat kita sumala sa atong buhat. All right. Ana sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 8, and shall go out to the save the nations. Dagana ma tao mo gawas na sab ang yawa nga limbungan niya ang tibog nga kalibutan matod pa diya sa Biblia. Gug and Magog. Tanan nga tribo tanan nga tribe sa tibuok kalibutan, tanan nga rasa i-revolutionize sa yawa kay mas dagan sila nga ilugon kanang bagong Jerusalem. All right? And the devil that deceived them was cast into the lake of fire. Ang yawa nga naglimbong itambog sa linaw nga kalayo. Wa din sa atong power point pero palihog ko abi pinadayag Kapitulo 20, no? pinadayag kapitulo 20. Bersikulo 10. Og ang yawa nga nagpahisalaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo og kasupri. Nga kalayo gitambog dito ang yawa. Bersikulo 20. Abi. 20. Uh, ano, I'm sorry, 14, 20, Bersikulo 14. Onya ang kamatayon o ang hadis, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo mao kini ang ikaduwang kamatayon ang linaw nga kalayo ang ikaduwa nga kamatayon eternal death kana linaw nga kalayo nganuman nga linaw nga kalayo ang pagtawag dia ato basahon ni kaduwang pedro kapitulo 3 isugod tauna sa size no nga tungod ni ana ang kalibutan nga kaniadto gilunupan sa tubig nawala. Apan ang mga langit nga mao karon ug yuta pinaagi sa maong pulong gitagana alang sa kalayo. Break muna. Ang yuta kaniadto gilaglag sa tubig sa panahon eh, up, diba? ni Noe, Naglonop, di ba? Pero kining kalibutan nga ani karon gitagana kuno alang sa kalayo. Alang sa mga tao nga di Diyos nun. Unsa-unis sa Diyos ang kalibutan. Abi, versikolo, Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan nga unya ang mga langit moagi sa dako gayud nga dinaguok og ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa hilabiyang kainat kainit sa siga Tunawon ang tibok ngayuta, ang kalayo eternal fire gikan sa Dios way putaw nga mabilin tunawon ginatunaw man gani karon sa mga nagahimo sa mga Uh, kuan mga sakyanan, maputaw, gito na man gani, nga kuryente lang katunaw. Ang iya sa Diyos, tunawon, walay bato nga mabilin, way putaw, way yuta, tibok kay yuta, tunawon, mahimo, nga linaw, nga kalayo, nga dito ibutang ang yawa, ang tanan nga makasala. Mauna, nagingon sa Biblia, kining kalibutan, ni ang himo ni sa Diyos nga inferno sa olahe wala pa karon impierno mo ani si Kristo sa paghukom sa buhay ug sa mga midatay hukman sumala sa ila buhat wa pa mo ani si Kristo hukman na ang linaw nga kalayo ang impierno ini kini kalibutan gob one eh. pero ang mga matarung safety na to anak ka ni Jesus matud pa ni Malakias kapitulo 4 Kato kita Malakias kapitulo 4 unsay mitabo ni ini kalibutan Alright, ono. Kaya niya karoon ang adlaw moabot na nga nasunog daw hudno o gantanan nga mga palabi labihon o gantanan na nagbuhat sa kadautan mahimong tuod sa balili o ang mga adlaw nga moabot magasunog kanila nagaingon si Jehova sa mga panon nga kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga pag-abot na niya na nga panahon, adlaw na sa pagwakom, sunogon kiningayuta, tunahon, mahimo nga linaw nga kalayo, nga huwag mabilin ang yawa, ang butig nga manalag, bakak nga manalag na, o ang tanan nga dautan, itambog dito. Walay mabilin sa mga dautan, bisan gamot, bisan sanga, bisan sa satanas, bisan sa lucifer, nga maoy gamot sa sala, tunawon dito ang tanan nga makasala. Tunawon o ba niya? Abi pa tayo ng tres. Apan kaninyo nga may kahadlok sa akong ngalan. Break na. Mao kato ang himuon sa Dios paglaglag sa makasala apan sa imatod pa si ni San Pedro sinuwatan man na San Pedro apan kamu nga nahadlok sa Dios basa ako na otro tres apan kaninyo nga may kahadlok sa akong ngalan ang adlaw sa pagkamataro musubang adunay kaluwasan sa iyang mga pako Pag ah, kanindot ug kamo manggula ug managlumpat sa kalipay maingon sa mga nating baka sa toril right, maginugyaw sa kalipay. No? Ang mga matarong ang nagsunod sa Diyos. No? Godly lifestyle. Again, godly lifestyle. Eternal life. Eternal life. Eternal life. Mauna, busa ang tambag sa ato ni San Pedro. Ato basahon palihog, Kapitulo 13, 3, 3. 3, 3. Ikaduang Pedro, Kapitulo versikulo 13, si, ana ang tambag ni San Pedro. On sa'y monta. Ikaduang, Pedro, 2 Peter chapter 3, verse 13 and 14. Okay, 13 muna. Apan sumala siyang saad, kita nagapaabot sa bagong mga langit, ugusa ka bagong yuta diin nagapuyo naga ang pagkamatarong. Alright, sumala sa si Yeshua saan? Nagahulat kita niya ng pagbalik ni Kristo. Muadto kita sa isa kayuta, diin magapuyo ang pagkamatarong. Tunawon mani ngayuta, baguhon, ipasaguli ang iya katahom, sama sa pagimo sa Dios niyo'ta Yuta sa sinugdan sa wapamahulog sa sala, that will be paradise regain, o kana mao ang atong gipaabot para nga maangko nato na bersikulo na, 14 busa mga hinigugma sanglit nga man kamo ni ini mga butanga paning kamuti gayud ninyo nga mahikaplagan kamo nga wala untay buling o hugaw o mga anaa kamo sa kalinaw tungod kay nagapaabot man kita ni ana matod pan san pedro kinanglan nga makaplagan kita sa kalinaw o walay sala nga wala nagasunod na sa yawa. ta ang pagkinabuhi nga Diyos nun, Diyos nun pangandam sa pagbalik sa atong manluluwas nga si Ginong Isus. Dili ba? Nga kinanglan dool na kita sa Diyos. Karon, katapusan ta nga tekstos. si Panaya Soponias Kapitulo 2. Versikulo 3, Anaa ang nindot katambag sa manalagna. Si Panaya, na anak dool sa Malakay. Si Panaya. Okay? Chapter 2, verse 3. Talihog. Pangitaan ninyo si Jehova. Break una. na. Ano yung tambag? Pangitaan ninyo si Jehova. Talik tanang yawa ah. Di na ta sunod ni kalibutanon kalibutan nga butang nga temporaryo ra na laglagon man na kadto kita balik kita sa Dios no Pangitaan ninyo si Jova padayo na. Pangitaan ninyo si Jova kamong tanan nga mga maaghop sa yuta. Okay. Padayo. Bug na nagtuman sa iyang mga tulumanon. Okay. Pangita ang pagkamatarong. Pangita ang pagkamaaghop. Tingali ka mo pata pagkataguan sa adlaw sa kasuko ni Jova. Pangitaan ninyo si Jova. Pangitao ang pagkamatarong para mataguan kita sa adlaw sa pagsilot sa mga dautan. Di ba? Mga igala, may nga panahon na ini, nga mangandam kita. Ito giyantang ato kaw galingon sa Diyos, tabangan niya kita, pasailon sa atong masala, og unya ididikar na na nato ang atong kinabuhi sa Diyos. Ako kamusang piton sa usaka, pinasahe nga pag pagtugyan sa atong kaw galingon sa Diyos. Malayo magtindog kita. No? Alright. Doko tatong maulo? Mahigugmaon nga Dios. Nagapaabot kami niyan ang dakong paglaom sa pagbalik sa among manluluwas. Nagatuo kami nga tanan niining kalibutan mga temporaryo lamang. Ang walay kanturan turan, adya ka o kami nagasalig nga imo kami ampingan. Pasayloa kami sa among mga kalapasan. Papaulia kami karong gabi eh. Nga ana, -ana anang dakong paglaom. Nga ikaw nagaigog makanamo. O kung talikdanamo ang sala, kami imo dawaton. O pasaylon, O mahimong imo mga kaanakan. Nga masinugtanon diha kanimo. Nga magapanunod sa imo kaluwasan nga gana sa amo pagpamauli karon gabi ihatag kanamo ang kalinaw pasaylo kami sa among mga kapakyasan kay gipangayo namo kini sa ngalan ni Ginoong Hesus amen pabilin kita sa pagtindog ato awiton ang atong theme song Jesus is the way to my father's house all right samahan sa anak sa si Espiritu Santo. Dagan salamat Ginoo sa imong saad nga ikaw magabalik magaluwas sa imong mga katawhan nga nagugma kanimo dito sa imong ikrian, nga imong pabakasyonon sulod sa usa ka libo ka Ug samtang kami mamauli sa mga puloy-anan Ubanay kami, pinagay mga manulunda, Maiwag ikan sa tanang matang sa mga kadaot, papahulaya kaming malinaon, nining tibok ang gabihang Totska Buntagon. Sa ngalan samahan, sa anakog sa si Espiritu Santo. Amen.